Kung humantayon man tayo gisuon, dapat himantayon ta sa atong kaugalingon. Amen? Lord, atong pantayan ba? Kining pastor, himantayon mo ni? Sa mga talagang himantayon, pantayan niya, dili himantayon nga niya, diba? Buto sa mga tari, manghimantay kaya't bubatlong yun. Nga, oi, Brad, igsuon, ang gusto sa Ginoo si mong kinabuhi, nga ikaw masunod yun siyang planog siyang kagustuhan, magkinabuhi ka, nga malipay ang Ginoo. Ano na yan, Brad? Ah, himantayon na, panin mo, pastor, ay. Pero mga kaigsuon, it's a rubas, kung may mo mandang himantayon, may mantayon ta sa kagalingon. Am I living in this world doing the things that are pleasing to God? Pleasing to the Lord? Ako ba niyang tao nga nagkinabuhi nining kalibutana, nga nagbuhat sa mga butang, nga sa diin malipay og mahimaya ang Ginoo? Paul says, I am crucified with Christ. That's the inner feelings of Paul na iyang express mga kaisuran. Now, what does it mean? O itong una-una na ako kaganiyan, no? Tanaw na to ang giingon ni Pablo. 1 Timothy chapter 1, verse 12 and 13. And I thank Christ, Jesus our Lord, who has enabled me, for that He counted me faithful, putting me into the ministry, who was before a blasphemer. Who is Paul before? Blasphemer! You know what is blasphemer? Kung na'y magwali, pakaulawan niya ang magwali. Kung na'y magsir sa pulong sa Ginoo, iyang insultuhon. That's a blasphemer. Dili na tinuod, pastor. Magpasalaat ka lang. Gapuson di ka, prisuhon di ka, o di ka, paktyon di ka. Because Paul has a license to kill all the believers of Jesus before. Pero ino niya, who was before? Look at the word, who was before? Kaniyan to na. A blasphemer. A persecutor. Iyang lutuson ang mga taong musimba sa Ginoo, ang walaga sa Ginoo, ang muampo sa Ginoo, lutuson ni Pablo. Injurious. That's Paul before. Hello. Arang-arang patangpon. Kaya kung na'y magwali, maminor mo nda. Amen? Na'y magwali na sa karsada, di ba nda kan? Minor mo nda. Pero si Paul, blasphemer. Injurious. Yan yung sakiton. Pero niya, but I obtained mercy because I did it ignorantly in unbelief. Pero nakaangkon ko o kaloy tungod kay gihimo ka itong butanga niya sa walay kasayuran niya pagbuhat. Wapa ko kaila kang Isos. Wapa ko kadawat sa kaluwasan. Wapa ko mahimong anak sa Ginoo. And I thank Christ Jesus our Lord who has enabled me for that. He counted me faithful, putting me into the ministry. Paul expressed his inner feelings. The expression of inner feelings, si Paul, ako ni sa una, pero karon, ilansan ko na ang karaan akong kinaiya, karaan akong batasan, na di malipay ang Ginoo, uban ni Kristo, mga kaisunan. 2 Timothy 3:12, ingon ni Paul, yeah, and all that we live godly in Christ Jesus shall suffer persecution. Paul the persecutor, or Saul the persecutor, became Paul the persecuted. Hello. Si Saulo, Saulo man yung ngalan sa una, si Saulo nga maglulutos, na himong Pablo nga ginalutos. Because he's so bold, or was bold, to teach the people about Jesus. Mauna ni ang tao nga gigamit sa Dios mga kaigsunan nga musangyaw sa ngalan ni Kristo ug siya na pod ang ginalutos. Pero nga, yea, and all that we live godly in Christ Jesus shall suffer persecution. Muna usay maguli tas tong panimalay, asa man kagikan, nagsimba ka, wa man kay makuha ang pagsimba. That's persecution. As living in Christ, as living godly in Christ Jesus. Asa man ka, nagbitbit man ka ng Bible ni mo. Mabuang unya, uray ka na. Or malapas ka sa langit. That's persecution. Kanin ba itong malapas langit, Ikson? Amen? Amen. Problema, di kang abot sa langit. Pero di ito malapas langit, dito kita sa langit, may gisaan sa Ginoo. Amen? Amen.
Okay, so ito ni Pablo, that's the expression of Paul, of his inner feelings, I am persecuted now because I am bold to preach and teach in the name of the Lord Jesus Christ. Acts 16, kung imong tanawon dana, sa Acts chapter 16, munang mga persecution nga naabot ni Paul, na nahiaguman ni Paul, na preso siya, ibunalan siya, pero ang verse 25, very amazing, asang verse 25 pa ni, gagmayin kayo, balik na ko, 25, ingon day, and at midnight, Paul and Silas prayed, di na lang ko basahan tanan, no? And sang praises unto God, and the prisoners heard them. And at midnight, Paul was in the prison jail, in Roman Empire, law, pagprisuhon ang tao sa Onyxon during Roman Empire, gapuso na ang ilang kamot, gapuso na ang ilang tiil, ibutan dito sa pinakasuot na ginatawag nito silda, unya na panay magwardya dito, wajugay kawala sa panahon sa Roman mga kaisunan. Istrikto po sa una ang Roman Empire law. Nga naman, pag ikaw gwardya, pag di di mo gwardya, og tarong ang imong paniriso, pag makaikyas na, ikaw ang patyon. So kung ako'y gwardya, siguroon yun ako bantay. Kaya di ba yung relief ang kuha ng kaso? Dili lang administrative, patyon yun sa during Roman law, mga kaisunan. Pero ingon sa balang sulatan, despite of this, Paul and Silas prayed. Paul and Silas sang praises unto God. Lord, salamat nga giilani mo kaming nga nahimong gilutos, nahimong nagantos, nahimong naggisamok ang among kinabuhi tungod kay kami. May sugon nga misulti sa mong alam. May sugon nga milagat ka nimo. Dalay ko ng imong alam. Siguro magsikanta-kanta silang Paul dito sa kanta lang Paul, no? Huwag man gisulat sa Bible. Guro mo. Inigbunal siguro sa kuan. Ngayon siguro si Pablo, si Daniel way kahadlok sa langog may leon. Diba? Bunalan na po, bunalan. May nga ba Eternidad, Eternidad, magpili ka aning duha. Langit, imperno, asa ka. O, di ka mangurog, anak. Ikaw man magpili. Gusto kag langit, hala dawata ang Ginoo. Gusto kag imperno, waka himoon. Padayon o padulin sa imong kinabuhi, sigurado na nga may imperno ka. Pero kung gusto kang wantog langit, igsoon, si Jesus Christ lang atong dumaton sa atong sikasi. Amen! Dira ko ni basahan, no? The question here is, how will you express your feelings to God? Paul expresses inner feelings. I am crucified with Christ. My old nature, my old life, I am a blasphemer, I am an injurious person, I am a persecutor. But those things which I did ignorantly before I met the Lord, before I knew Jesus, I crucified it in the cross of Calvary. Now, it's your turn to express your feelings to God. How you express your feelings to God? Kaya ba nimong ipalansang ang imong karaan nga batasan dito ba ni Kristo dito sa Kalbaryo aron ang dagkong batasan batasan sa Ginoo mo'y imo makinabuhi aron ikso malipayo na kang magsimba. Amen? Kaya katong huwag ka nang magsimba nalansang man inlansang Lord kining batasan na ko Lord na huwag ka nang musimba inlansang ko ni Lord Lord kining batasan na ko Lord na di ko malipay muampo Lord inlansang ko ni Lord. Ulihan kag kasing-kasing na malipayong mampo, malipayong malagad sa Ginoo. Amen? Ito ta sa ikaduha, kaya itong tanan eh. Una itong una, the expression. Number two, makita niya po nato sa Galatians 2:20, the examination. Paul examine himself. You know, ang nindot yun nga examino nato pag-ayok, ang atong kagalingon. And we are the examiner of ourselves using the Word of God. You know, Lord, am I living still in your will and in your plan? Ako ba gihapon ni Lord ang tao nga nagpinabuhi ilalom sa imong kamabutan, ilalom sa imong mga plano, ilalom sa imong gugma? We have to examine ourselves. Look at Paul. Paul examined himself as his face and his face to the Son of God. Iyang gisusi pag-ayo ang iyang kaugalingon o ang iyang pagtuo sa anak sa Diyos. Tanaw to. Ingon ni Pablo,
The life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God. Kumbaga ni Apostol Pablo ba? Kini kinabuhi nga akong gikinabuhi karon. Kini ingon ni Pablo. Ako kini gikinabuhi pinagi sa akong pagtuo diha sa anak sa Dios. Kining akong gikinabuhi nining kalibutan na ako kining gigamit uban pinaagi sa akong pagtuo diha kang Ginoong Jesucristo nga akong nasayran nga siya ang tinuod nga naigugma kanako. And not I but Christ. That's the blueprint of God's love. What Paul would like to emphasize with this statement? Kung sa'yo gustong emphasize ni Pablo ato, tanawdo na to. Philippians 3, down to verse number 6. Antog na sa obos. For we are the circumcision which worship God in the Spirit and rejoice in Christ Jesus and have no confidence in the flesh. Ingo ni Pablo, though I might also have confidence in the flesh, if any other man thinketh that he hath whereof he might trust in the flesh, ingo ni Pablo, ay more. Kumain ni Pablo, okay. Kinsa man karon diri sa inyo nga musalig sa inyong mga kagalingon, kay naamoy abilidad, naamoy ranggo, naamoy kinaiyang at kuyaw kakaayo, kinsa man sa inyo karon diri. Ingo ni Pablo, ako ang labaw ninyo. Ako ang labaw ninyo. Unya, pwede man mo sulti sa Pablo na yun. Nga naman, Paul is a lawyer. Hello? O lawyer nga dili lang tig... Kanang masara, kanang... Tigpirma-pirma lang, notaryo-notaryo, practitioner. He's a member of the Supreme Court. Morning mo, bukwad yun, musala kung na ay problema sa ilang panahon mga kaigsunan. Pero he's a member of the Supreme Court. Kahit si Pablo nga pagka-abogado, uyaw siya nga pagkabugado. Mag-discuss. Kamalo mo kung basahin yung Acts, atubang siya hari, basta pa istoryahon siya when it comes to law. Ang hari, di kahukom sa Yaha. Ingon tong mga false witness sa Yaha, mga false witness, nga, mga accusers, eh, kini, presuhon eh! Kaya niwali ni sa ngalan ni Jesus, di nagtudlo ni balik na doktrina, nga supak sa tuang custom, supak sa tuang naandan. Ya, presuhon! Eh, ngunin itong ba? Patyo na ito ni? Napagoy sa Acts chapter 24. Nga nagkuhan sila, murag nagsandugo. Nagtem lang nagsandugo ka ni? Naghimo sila saan ba nga? Di ta mga on. Sobra 40 katawa. Siya, di ta mga on. Hanto di na ito mapatay si Pablo. Di ta mga on. Di ta mo inom. Hanto di na ito mapatay si Pablo. Atangan tanis Pablo. Ato sila ito sa pare. Pare, kaya na may mamatong pare nagawa. Naghatag nila katukot. Padir, di, nagsaad ming, nagsabot ming, kaming sobra 40 katao, na dili mo mukhaon, dili mo inom, hangtod dili na mo mapatay sa Pablo. Ingon ang pare, o sige, watan nyo na. Pero nadunggan gapon to sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, pagkabungog, ingon doon tong chief of the captain. Ingon niya, padala nito, 200 kabin ka sundalo. Dati yung mga spearmen na sobra sa isinta. Ingon ka mga spearmen? Sa ito ba niyo, mga snipers karon? Spearman ba? Kasi mga karang maayo mo bangkaw? Mga sniper na, o katong maayo mo bupa na, mga sniper na. Ready! Dipinsahin ninyo ni Pablo, hangtod maabot dito kang Festus! Hangtod maabot kang Felix! Hangtod maabot kang Agrippa! Hangtod dito kang Caesar, mga kaigsunan. Pero si Pablo, very amazing kung masahin yung Acts. Kaya kung pasultio na si Pablo, siya rin magdipinsa siyang kundinom based sa balaot nga iyang nakatunan. Pero si is a lawyer. Muna ang hari, bisag kung saan siya cross-examine sa hari, makadipensa si Pablo when it comes to law. Hello? Muna pag-ingon niya sa Philippians, kinsa man sa inyo din karon na pwedeng mangambog sa iyong kaugalingon. Kinsa man. I more! Ako ang pwedeng mangambog. Ako may pwedeng dagan ikasulti. Kaya ako, dagan kong kaagi, dagan kong posisyon na gigunitan kani. Pero yung ni Pablo, I examine myself that concerning zeal, verse 6, persecuting the church, touching the righteousness which is in the law blameless, but what things were gained to me, those I counted loss for Christ. So, manakwana ni Agi, nagapanghambog na ko,
kuyaw na kay ko sa unang pagkatao. Pero what things were gained to me, those I counted loss for Christ. Imo pa bawa mo dito pulos. Hello. Ako sa unang gamay na di man ko katunga ni Pablo di kay dakat kuning king. Pero magtanatan ako ko sa kung mga kaagi mong ko taghan kay work ko loss ng butang na akong nabuhat kani adto sa wapang ko kailas Ginoo. Namuwas ko at the age of 17, bata-bata pa man yun noon, at the age of 17. Pero, daon anang mga idara, taghan kay mga buhat nga, wait pulos, tabangan sa Ginoo. Maninu ni Pablo, kadaghang mga wait pulos, nga akong nabuhat kani, sawa pa na ko, mailhan ang Ginoo. Pero niya, yea, doubtless, and I count all things, but loss, for the excellency of the knowledge of Christ Jesus, my Lord. For whom I have suffered the loss of all things, and don't count them but dung, that I may what? I may win Christ. Aron madaog nako si Kristo. Acts chapter 26, moto kong gingon ganang si Agrippa mga kaisona. Makadipinsa si Paul siyang kagalingon, bisag kinsang mo examine, cross-examine siya, because he is a law expert. He is a law expert. Pero ingon ni Pablo, kinsa sa inyo karon dire, manambog siyang kagalingon. I more. Sabot niya, ako, mas labaw ninyo na naay ikapangambot. Pero those things I counted loss because I did it ignorantly before God. So Paul examined himself. Now, have you tried to examine your faith in God? Inyo namang gisusi ang inyong pagtuo? Natisingan naman yung susi ang inyong pagtuo sa Ginoo? Unsa na nakadako? Hello? Unsa na nakadako? Karang, dako-dako na baga ni Lord, no? Nga kung pagtuo sa mo, Lord, nga, bisag mo ulan, musimba, baga gihapon ko ni mo, Lord? Bisag ka po yun ko, Lord? Wampo ba gihapon ko? Kay gikan man ko, Lord, sa kardo, hangtod sa pinakalas ng teleserye. Ang sa'yo pinakalas doon? Ng teleserye? Ah? Bandila. Di teleserye, balita na ng bandila. Ang salamat sa Ginoo, kay wampo kay Malo, parasta. Wala mo nang sumabay. Basin Facebook, siguro ang sige-sige. So, kapuyan ka usahay. Di kagarahan na mo ampo. Di nakagarahan mo basa sa pulong sa Ginoo. Mga kaisunan, try to examine your faith in God. Unsa na siya kadako? Unsa na siya kaligon ng pagtuo? Usa na ba kahani kapagtuo na maingon pa nato, lunod patay ng pagtuo niya sa Ginoo. Samas pagtuo ni Pablo, ngayon niya, for I am now ready, not only to be bound in Jerusalem, but also to die for Jesus Christ's sake. Andam na ko, dili lang ego, dili lang ingon, nga ako kapuso dito sa Jerusalem, kung dili, bisan pag mamatay ako, tungod sa ngalan ni Jesus Christ. That's the faith of one. He knows his faith through examination sa iyang kagalingan ng pagsunod. 2 Corinthians 13:5, examine yourselves, whether you be in the faith, prove your own selves. Know ye not your own selves, how that Jesus Christ is in you? Except ye be reprobates. Pulong nga reprobates, kanang unprincipled person, kanang mintag unprincipled person, kanang way baruganan nga tao. No? May baruganan nga tao. Isa sa mga meaning sa reprobates. Subot pa sabot mga kaigsunan, examino na to itong pagtuo. Hello? Amen. Examino na to. Naabatay pagtuo nga, mudunar-dunar. Naabatay pagtuo, taas o resistensya nga, Lord. Bisan mataas-taas ang wali, Lord. Malingkot gapon ko tiri. Mamino gapon ko sa mong pulong, Lord. O guay makabalda sa ako ang pagsimba kanimo. Pinagis pagpamino sa mong pulong. Amen? Amen. Atong iampo ang mga kaigsunan ang atong mapagtuo na sino. Katapusan. Una, sa to? The? Expression. Two? Examination. The examination. Number three? The expectation. Expectation. Sa Galatians 2:20, makita na itong expectation of Paul. Paul expected the blueprint of God's love. Ang expectation ni Paul, kining Diyos nga akong gialagaran. Kining Diyos nga akong nailhan. Naani siya usa ka modelong gugma. Usa ka gugma nga tinud-anay. Usa ka gugma nga unconditional. Muna ang expectation ni Pablo mga kaigsunan.
Ingon ni Pablo sa Galatians 2:20, isa sa ang mga statement, Jesus loved me and gave himself for me. Jesus loved me. Gigugma ko sa Ginoo. Gigugma ko na Jesus. O gihatag niya ang iyang kaugalingon kanako. Hello? Tiyo ka na ang kaugalingon mo ni Jesus. Ang iyang kinabuhi mo iyang gihatag alang kanimo, Igsoon. Ang pagluwas kanimo kinabuhi ni Jesus ang bayad dito sa cross sa Kalbaryo. Aron mahimluan ang imong kinabuhi o ang mawagtang ang mga kasalanan, mga kaigsunan. Kinabuhi ni Jesus ang mong bayad. How do you know that God loves you? Kung saon ni mo pagkahibalo, naghihigog na rin ka sa Diyos. Hello? Saan mo pagkahibalo? Naghihigog na sa Diyos. Atong taraon ang mga pictures. Insan ni. My new life in God's service. When I knew Jesus, nahimo kong Bible student, no? Muna akong dagway. Ako ay sana nag-ural. Sobra 1/4 ka hektar ang akong gikural. Kuray isa. When I met the Lord during summer, because I want to follow Jesus. Pwede ko mong, sula po dami ito yung magkono eh. Di taganahan na niyong gitara isa. Undan ko eh. Undan tayo eh. Dapat tayo. Before, no, in ana, sa when I met Jesus, naghimo ko ani para sa Ginoo. I'm alone, working. Working and building fences, in a bamboo fences, mga kaigsuna. Another picture. Ang dagway. Bible student. Bible students, personage. Look at the personage of the Bible students. Hello. Mga Bible students, anawa. Unsa imong personage, ang atbang anak kanal. Nga inigagi sa mga parents sa, di man to preschool lang, kaya naman to yung mga elementary dito. Inigagi sa mga parents, nangaon mo dito, no, kitsaw, ang tawag kitsaw. Oh. Gibutangan o kung sa gibutangan kapalong kapayas mingon tayong mga parents sa eskwilahan pwede din ang quick chow butangan kapayas pwede na ay masa tunsay pwede lagi na tingala sila pati talong upra butang himuon lang pangpalami ang quick chow ang isunan isingin ninyo palami. Oh, tarawang dagway kinikaroon mga pastor na akong kauban. Mga pastor na nga, anak mo na sa among president sa Bible School? Anak sa among president? Tap? Anak o president, tanawa yung dagway po sa una. Prepare yan ang gamay. Pero tanawa ka kung dagway, you know? No? Another picture. Na-evolve gamay. Na-imo kong youth pastor sa Digos, assistant pastor sa Digos. Oh, na-evolve, kasi katapan na ko. My ex-girlfriend, because she is now my wife. She is my ex-girlfriend. Dapat, no? Youth pastor ko ani sa Digos, at the same time, assistant pastor. There is joy in serving Jesus. And I have joy. I have joy in my life. My joy is there. Nag-intern ko sa Marvel. Dili pa ko pastor. Tanawa akong now. Nakaniktay. Tanawa. Nakaniktay. Nagsimba ni. Internship. Ito mo nagpatay. Nagpatay. God is faithful to my life. He never fails to me. I know that God loves me. Bisan asa ko sa Marvel, maglakaw ka ng gikan sa barrio size, baklayon, paingon dito, poblasyon.
uno poblasyon dos baklay mo na abot kong insisisig binaklay magpamugna po ko dito insisisig desa kolonya mamugna ko init kayo baklay mo na mag evangelism gikat bariyo 6 kona bariyo 6 bariyo 1 bariyo 2 bariyo 4 makaigsunan I know that God loves me. But how do you know that God loves you? Ikaw, Igsoon, we have a different story in life. Try to look up. Try to look all the things that has done to you. All the things na nahitabok sa iyong ginabi, Igsoon, huwag makita ninyo how God loves you. God never leaves you. 1 Corinthians 59, for I am the last, ingon ni Paul, this is Paul, na yung expectation yung nakita na gigugma siya sa Ginoo. For I am the last of the apostles, but I'm not meet to be called an apostle, because I persecuted the church of God. Nga kung pinakagamay nga mga apostoles, dili ta ko ngayon may mga apostoles tungod kay ginalutos na ko ang iglesia sa Dios. Then, but by the grace of God I am what I am. Who I am today, ingon ni Paul, because of the grace of God. Kinsa pug ko karon? Because of the grace of God. Kinsa mo karon? Because of the grace of God. Which was bestowed upon me was not in vain. But labored more abundantly than the all, yet not I, but the grace of God which was with me. Paul says, not I, but Christ. It means, he expresses not to God, he examines himself before God, and he expects the blueprint of God's love. What's the message for today? What's the message for today? Everybody say, the blueprint of God's love, not I, but Christ. Let's pray. Father, salamat sa mong pulong karon, that I can be declared with yours. Ang ayan kang simbahon, ang ayan kang nagaran. Thank you for the blueprint for your love to us. Thank you, Lord, for everything. Thank you, Lord, for leading us to understand that not I, but Christ. Dili kami, Lord, kundi ikaw, Dios. Yes, Lord. Dalay din ka sa kalangin. Amen.